Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon, ang video nga itong pagkariakan karon mo ang banda nga Jason in Town. Ini sikat po kayo ni nga banda diri sa Mindanao. Matod pa natuyok na nila ang tibok Mindanao. Sige dag panguan panugtog kita ani. Kay ang usa ka kanta nga nisikat sa ila mao ang Idana. Mao ni atong pagariakan karon. Sige, di na ta maglangay. Pantay lang gihuwat. Uy, ay sa day. Wala pa nakasubscribe de, subscribe na. Para ma-update ka sa sunod na itong mga video. Okay? I-like na lang po para i-recommend na YouTube sa ubang mga tao nga wala nakatanawanay. Sige. Di na ta magdugay. Mag-intro sa ta. Okay, so good ta. Mati tunog Talinaw Reggae Festival with Jason in Town. Okay. Ina itong video karon. Wag po ni request ni sa akong mga pag-umangkon. Request ako kay grabe kasikat gahapon kuno ni diri sa Mindanao kining Jason in Town sa ilang kanta nga Idana. Mao ning karon ato ning pagariakan kung unsa gid kakuan. So may but pasabutan ng Idana. Idana. Pasabutan na. Murag, so man inistoryahan sa Manubo. Murag yung nana siguro ni. Ay, wanda ni, ang karon nga ni kanta ay si Dato Alimuan. Ang nagkanta ani. Siya may kanta. So ang nagtugtog nga banda mo ang Jason in Town. Okay. Adayon ta. Gwapo sab. Rigi ba? Makasayaw gid mga tao gid ay mo nang. Siguro kani Jason in Town grabe pa ning kadaghan ng ubang mga kanta nila. Kini nagtuyok na kuno ni diri sa Mindanao kuno og concert kada lungsod mo kuan mga syudad diri sa Mindanao magtugtog kuno ni sila. Pero wag ko kita pagid ani sa live nila nga concert. Bibo kuno kayo. Matod pa. Oh, hinoon makita man po do. Kita mo enjoy po. Sayaw po ganing kanta hapon. Okay. Diba? Pagkakanta balik-balik ra ba ya? Nalay murag verse nga kuan murag balik-balik rang lyrics gali. Balik-balik ra. Pero daghan kayo, daghay ganahan ani. Mismo ang mayor sa ganahan. No. Mga ano mo mga batanon daghan ganahan ani nga kanta.
Mhm. Grabe ka bibo kayo. Mhm. Aha. Ay mo di si Jason kining gitarista nila. Mo ni Jason. Mo'y gadala sa banda yung pangalan po Jason. Jason in town. Mo ni siya gitarista. Lead guitar dai po si Jason dai. Mhm. Balik-balik lagi ang lyrics ba? Okay. Samati. Jason in town. Okay. Human na gud. Karon ang kining kanta ba? Kining Idana. Unsay but pasabot ani? Kining Idana murag kining inistoryahan kining mga word bali murag sa manubo man siguro ni. Unsa ning i-comment lang ninyo. Excuse. Ini magod kay ang magkakuan ko ba kay kuan ko kay ang kanta nila balik-balik ra ang lyrics. Balik-balik ra pero grabe impact sa mga tao. Unsa gyud mo but pasabot aning kuan? Pasayawon. Ano ba sayaw? Excuse. Pasayawon, murag sayaw gid nga kuan gid ba? Pangsayaw. Tud ang giganahan sa mga tao ani usa ang pagtugtog. Dindot kay ang tuno ba? Makasayaw gid ka. Sabi ka basta reggae nindot na gid kayo. So usa pod kining Jason in town. Matud pa sa kung anak ko no na usa ko mga pag-umangkon. Nay concert diri sa amo karong diri sa Badbaran City. Hapit ang pista nila. Nay karong January o February. January 31 man siguro to. Basta mo na i-schedule. Kuan sila mo imutugtog diri. Grabe ka sikat gid ini nga kuan kay Toyoko na ganila ng kuan. Mindanao. Sige sila kuan matud pa sa ako mga pagmangkon pero first time po na ako nag-react nila. Pang-comment lang ninyo kung sa pangilong mga kanta atong pagkatan-awon o atong reakan kung nindot pagbagyod. Kini nga kanta original ni nila. Original nga composition gihapon nila. Sige. So wala pa nakasubscribe dahil subscribe na. Basta sunod na pati mga video nga susama ani atong pag-reakan, ma-notify ka. Hit na mo notification bell para updated ka sa mga video nga atong i-upload. Like pod nimo para ma-recommend sa uban ng mga tao nga wala pa nakatanaw ani. Okay? Sige. Dere tataman. Ini si Indians TV. Peace out.